Tungod kay daghan ang mga aksidente na hitabo sa South Coastal Road, mitumaw karon ang mga recommendation aron kalikayan ng maong mga panghitabo. Speed limit sa mga mangaging sakyanan ang sugyot sa HEPE sa City of Talisay Traffic Operations Development Authority kon City Tuda. Mo-request siya kang Mayor Samsam Gulyas nga mopalit og speed gun alang niini. Si Chona Carion sa report. Tungod sa sunod-sunod ng mga aksidente sa Cebu South Coastal Road, morekomendar si Joy Tumulak ang head sa City Toda na adunay speed limit ang mga sakyanan nga mga gihabig sa maong dakbayan. Mato ni Tumulak, nasagad sa mga nalambigit sa disgrasya mao nga kusog nga dagan sa mga sakyanan. Hinuon posibleng 40 km per hour ang speed limit nga iyang irekomendar sa Konseho sa Dakbayan susama sa gipatuman sa Cebu City. Amo ni siyang ikonsulta sa DPWH kung unsa gyoy gikusgon no dinhing dapita kay doon na magay ubang portion nga wa magkapariha. For example sa Cebu City sa SRP is 40 no, so at least 40, so mo na nga among ikonsulta unya. Samtang muhangyo usab si Tumulak ang Mayor Gulyas nga mopalit og speed gun aron may gamiton sa pagsukod sa gikusgon nga dagan sa mga sakyanan. Kung mulapas man no galing sa iyang gikusgon, doon ay posibleng penalty nga iyang mahiaguman sa driver. Uban ni Rinante Quiñones, Chona Carion, Balitang Bisdak.